Hi guys! So for today's video mga parigoy is we are making lechon belly mga parigoys. Char kayo, Englishan man. Kumuna na mga parigoy is ato na ng tagkarag lamas atong lechon belly diha. Hiwaon na nato natong mga kwadya mga guy, mga atong panakot diha mga parigoy. Mga naglain-lain na nato na diha atong ahos bumbay diha mga parigoy. It's either nga kaning lechon belly mga parigoy is same rin sa inyong mga timplada siguro diha mga parigoy, pero kaning amo ang mga parigoy is naagni siya sa gulain mga parigoy. Mao na siya parigoy ato na nang gimarinate ato ang kwan diha mga parigoy, ato ang tiyan sa baboy mga parigoy. Ana na diha mga parigoy, sa gulag magic sarap din parigoy. Ug di gyud makalimtan din ang tanglad ato diha mga parigoy, kuha tas baulula mga parigoy. Layat na din na diha. Mula raga-rak mga parigoy, rapid-rapid diha. Bugkos din nato atong tanglad diha mga parigoy. Mura raga bugkos og pieces baka mga parigoy. Di makalimtan din atong sangig diha mga parigoy. Ni magdalag humot sa atong lechon belly ron mga parigoy. Sagulan din atong paminta o pasayan din nato diha mga parigoy. Dayon tahion din na parigoy. Pasensya na sa atong tuhugan diha mga parigoy is kawayan ra na sa antina mga parigoy. No choice na diha parigoy. Ang importante diha mo tuyok mas baga ron. After na mga parigoy, agi putol-putol na ng bungot sa pasayan diya mga parigoy, kay marinate na parigoy, kay isagol na sa atong lechon belly unya mga parigoy. Ipatungan na ng mga lamas na to ng mga parigoy. Hitan diyo kinauboy, agos na kayo na unya mga parigoy. Tanghit na pa na atong lechon belly mga parigoy, andama na to nagbaga na to diya mga parigoy, atong uling diya mga parigoy. Silaob din na diya mga parigoy. Preparan din natong DIY lechonan mga parigoy. Halublak ra gud na unsa na gud taon ta. Automatic na diya. Ang kapaabot sa to ang uling nga mabaga mga parigoy. Ato sa nang ilunod atong pasayan diya mga parigoy para unya na mga parigoy. Humana na mga parigoy, ato na nang lusyonan ng panits baboy diya mga parigoy ug camel soy sauce mga parigoy. Sig unsang klases patis mga parigoy, basta imong ihaplas na parigoy, goods na kay na mga parigoy. Sa nato natutuyo pod mga parigoy is nako ipalailan yung gaming app mga parigoy is mauni ang Masaya game. Sa mga sugarol diyan nga na cellphone di na kailangan mo adtog hantakan og bulangan mga parigoy. Sayo na kay na mga parigoy, inyo rang i-register yung mobile number diyan mga parigoy. Ninyo ang new password mga parigoy. Ayod kalimti yung password mga parigoy. Dayon ang verification code mga parigoy nara sa kilid mga parigoy. Dayon ang ato ang referral ID mga parigoy. Kana ato ang gamiton nga referral ID mga parigoy. Dali ra gid kayo mga parigoy. And click confirm mga parigoy. Automatic na diya. Nig-enter gid mo dayon sa gaming app mga parigoy is nasa daily bonus diha mga parigoy, libreng free draw mga parigoy, libreng sinsiyo ba. Ato ana diha. Click din nato ng free draw diha mga parigoy. Libreng sinsiyo na gud na. Atik na diha. After na mga parigoy, inaana mo yung libreng sinsiyo diya mga parigoy para ipamusta niyo diya mga parigoy. So dahil sila yung ato si klaseng sugal diya mga parigoy. So atong suwayan mga parigoy is kaning color game mga parigoy. Kaya more ni dali-dali siya mga parigoy. After nimo ma-download ang color game mga parigoy, proceed atas duwa din mga parigoy. Sugal din ta diya mga parigoy. So mo na diya mga parigoy, ilang minimum bet diya mga parigoy is 100 pesos mga parigoy. So pili ra tag color diya mga parigoy, parehana mga parigoy, pili ta ng color green mga parigoy. Sugal tag piso go noon sa gud taon ta. Automatic na daog dato din diya. Sayo ra kayo mga parigoy. O ganahan kang mo cash in o cash out mga parigoy, imo ra na i-register mo ang GCash number diya mga parigoy. GCash name nimo diya mga parigoy og telephone number nimo mga parigoy, then makasend din sila og OTP code mga parigoy. Mo ra na imong ibutang diya mga parigoy, dayon save na dayon mga parigoy. Ana ra na kasayo ng duha agoy. So download na diya agoy, nasa comment section na to diya mga parigoy. Tara, let's go. Ug mo na mga parigoy, ato na nagitik tuyok ni nato na diya mga parigoy, ato ang lechon belly mga parigoy. Tan-aon taon sa resulta ni unya mga parigoy. Pula-puwa na gid ang mura gid tinuod Disclaimer lang mga parigoy, dili may kana professional nga manghimo ay og lechon belly mga parigoy. So mura gid niya mo ang style sa paghimo mga parigoy. Ambot lang kung unsay inyo diya mga parigoy. Awa ng style diya gono. Kusog kayo gawin na luto ng kilawin diya mga parigoy. Ato na tilawan diyon unya mga parigoy. Ato na tikuyok og kadyot diya mga parigoy. Biyaan to na mga parigoy. Lamian sumsuma na ni mga parigoy. Isag kulapog tuba na unya mga parigoy. Daog ginaw niya mga parigoy. Ug mo na diya mga parigoy, agi-andam na ng mga patahing uban diya mga parigoy. So uban diya mga parigoy, kadikorit na diya sila mga parigoy. Ato ang timpladas kanding mga parigoy. Ano ni timpang lolo mga parigoy. Ano na mga parigoy, ato ang kalderita nga kanding mga parigoy. Sugulan din nato ng pinya diya mga parigoy. Tilawan na to na mga parigoy. Nagkaman na mga parigoy, lodod ng mga panakot lamas diya mga parigoy, mga ketchup na to diya mga parigoy. Wala na diya. After og timpla na mga parigoy, kayo na nato na mga parigoy para ma-mix gid ang lasa mga parigoy para mulusuhop gid ba. Musuhop kis mga bukog kanding ba, lamias kanding kalderita. Ana na mga parigoy, anda lunod to nang idibos daw ang kaldero na to mga parigoy, ato mga lamas dia aus Bombay mga parigoy. Indam na ng kaplanganan kanding dia mga parigoy, lunod na ng lulo dia mga parigoy. Bahala na ng lubot sa kala dia mga parigoy, planggana mga parigoy. Importante na mga parigoy nga malunod na sa daw ang kaldero. Ug ibutangan na ng mga lamas dia mga parigoy, mga carrots ug patatas dia mga parigoy. Lami na kay na unya mga parigoy, takloban din na mga parigoy para musuhop gid mo yung mga parigoy. Ug mga na dia mga parigoy, puro pagod-pagod na gid hapit ato ang lechon belly da na ana na dia no, automatic na dia. Mura crispy kita naon ba. Crispy rin na. Sa mailad dragon. Panakot ba pailad ng tuna ba.
na nang hiwaon ng tunga diha. Matay nga luto gyud lamas. Tuto kay nato ang lechon bili diha mga parigoy, hasta ng mga pasayan sulod diha mga parigoy, alami agid na mga parigoy. Sa tilawan kuno nato mga parigoy, abis nagpanit mga parigoy. Ang tagahi ada. Isig reklamo diha, tao na lang diha, ikaw bitay gahimo ana. Muna diha mga parigoy, ato na nag-slice tagsa diha ato ang lechon bili mga parigoy para iandam na to na unya mga parigoy. Abtan kita gabi ini unya mga parigoy, kilom-kiluman kita mga parigoy. Ug naabtan kita siyam-siyam diha mga parigoy, so nagabin-an kita mga parigoy sa ilunod na to ng bugas humay diha mga parigoy. Murag ma-style ra ba? Na diha. Og si mama dia mga parigoy nagprepare sa bami mga parigoy, ayan special bami kinuha mga parigoy, lunuran din mga lamas-lamas sagbot-sagbot dia mga parigoy, agos na kinatan-awon mga parigoy, ready to haon na mga parigoy. Og mo na mga parigoy, andam na gid kayo ang tanan mga parigoy, so mo na mga parigoy bukbukuno na gid ang mga pagkauna niya mga parigoy, so birthday na sa kong manghod day mga parigoy, katana ng kandila dia mga parigoy. Happy birthday to you. Happy birthday, Dad! Og katong mga parigoy Ano dia, taga, Jobat andam Jaw? ka nang mubukbok dia sa itong mga pagkaon dia mga parigoy, naabot pa ning mga guy suban dia. Og dili lang ta magdugay mga parigoy, daghang salamat sa pagtanaw ning mga video mga parigoy. Kita-kita sa sunod food trip na to mga parigoy, probinsya style ra ba. Na to home no ning video mga parigoy, ato ang shout out sa ato ang listahan sa utang mga parigoy, sila si Edgar Pagnites, ang shout out ni Clifford Lapano, shout out ni Rich Kirk Sibalay, shout out ni Elitorio B Cagatin Jr. og ni Herwin Montibon og ni Adonis Paradero. Bunal.